Guys, madyong palis ay madyong hapon na dayo kalas 3 na guys. Unja karon guys, medyo mingaw jud kayo guys dire. Kibaw mo gano guys tungod kay kuan kanang mingawan jud ko tungod kay way internet. Ako mahimuron guys mag-video na laman ko sa istoryata. Kaya to ding pag Friday guys. Ag-amo ding internet dire sa opisina. Way kaso nga mo ang connection dire sa sulod. Ang dito sa gawas guys, ang linya naputol. Unja nareklamo sa cashier guys kay adto pa mang Lunes, so 2 to 3 days pa daw kuno nila anion to Lunes. Unja sa Martes gahapon ya karon Merkulis meron mag-anion na ikaw ma. Medyo mo may internet guys. Mingaw kayo laay. Wa kay lay mabuhat. Meron man og daghang mo anhi. Daghang mang-inquire, manghag baptismal kay murag makuan ka kanang busy. Na uli ka busy. Magaduka na lamang kag patuwat og mga tao anhi imo entertainon. Diyan mo lagi na guys, diyan mo may internet natin mga transaksyon pero dili ka way di magamit diyan mo po telepono kay ang kuan dayron guys ang PLDT home fiber kay kuan di ay kanang umawa iyahang internet totally mawa tanan guys, wala po telepono, so wa diyan mo tanan diyan karon basin og nay manawag tong maga tanaw sa aircon sa second floor. Basin kay ingon sila guay tao kay wa may mutubag daw di kanang wa lagi telepono, wa internet, wa telepono. Una nga cellphone na dyan tanawon guys, cellphone nga keypad kay nagkipad bang ko sa ang cell number guys. Nya mo lagi na imingawan ko ja katungod wa internet ya mo ilay lingaw magaduka ko guys. Labi katog ron is istorya rataan ni na may misa ron guys at karong tataon na nay magparesibo dire. Gaduka ko guys, oy ja katanaw na lang ko sa uang kuan na uang video tanaw na lang ko guys kay mingaw kayo way lingaw kay may mantog na ang internet guys kay kuan o way mga tao manhi pwede raman ka magtanaw-tanaw YouTube, tanaw ka sa mga sa Facebook nga na ya mag reels no reels dire ato pa ko maka-reels dito sa balay guys, so makauli ko ato pa ko maka-reels dire mingaw kay jamo jo internet o paani aman taga ni una dugayan siya ng taga PLDT guys, pero ug adto ka sa online mo reklamo dali naman nila niun ja pud ka mo mong cashier kung saon ug adto sa online yung iyara man pagumangkon mo kay baw kung saon yaya pagumangkon kay wala man dire tuag Cebu kay ni-review. So ayan mo pingaw kaduka ag person to guys, oy kapoy boy lingaw wala way up kapoy di way lingaw guys makaduka saon so karon tataod guys abot na tong cashier kay na may trabante na iswilduhanan imbis kay ting si Aaron iswilduhan na lang sila Lunes Martes o karon kay daghan na magtrabante guys ato sa simbahan kanang og bultuhon guys og sweldo ini ka Sabado kapuliki ang
parokya. Kay magsalig naman may sa abot guys. So pilay among abot niya. So timpong aron may magkatapusan kay na may mga remittance sa mga treasurer. Kaya karon nga pagbangko ang cashier kay magsweldo sa mga tao. Paano ka guys? Ang pawiab. Nanakoy koon guys. Ngaon laman tag resin na ni guys. Dahil resin ipadasaw ang ante. Ngaon ta. Ayan guys, oh. Tunggus mabre. Ito pang ilong. Kauntag resin. Pinadani sa auntie guys na may package ito, di ba? Di ako i-vlog. Pinadani. Inayag kaon na naman guys, gamay raman box. Nami man guys. Kaon po kualig gapon guys sa amua. Karon naman ang pagumangkon ang gisungog kaon kag tay kanding. Naman po siya na malita siya kaon kuno siya tay kanding. Lami. Magmukbang na laman tag kuan guys. Pasas. Ganam kung kaog nga ni guys. Usay guys, mapalit ko ani sa mall. Karon lang lanon. Koy sobra dito sa amo guys, dani. Mukbang tag resin. Miss ya guys. Kayo. Seedless. Kaunta guys, tay kanding. Trabante guys ng break time nila guys, break time. Break time sila guys. Ako, break time ko kaog. Resin. Bisaya pa. Pasas. Ba, Bisaya ba ng pasas? More na itong video nun guys na mahimo. Yeah. Okay. Sa pang upload okay. Ko internet ani. Nausa po dito sa mga hinay po ng internet guys. Kaurot na po ko ganihag usa kay ngani guys. Karon kaon na po ko
May laing kanon. Nya mo kaon diha ma'am kanang ignog. Nagpangitaw na sa cashier. Opo yung kaon na guys. Kaon ta. Kabrihan. Kaon na laman itong mahimo ni guys. Kaning ignog guys. Sobra ni sa pag-meeting namo antong naging buwan. Paglihon. Kaunta. Wala ko itong pasasa. Kaya kanina pag kinaon na ito. Lami manggod. Kanina lami ah. Kanan ko ni guys. Pwede na ko na ito guys eh. Kumita niya cashier ni. Snack naman guys. Eh, matrabantik ito anang snacks. So snack po ko rice ko no guys. Ay, sila na day ka maumo snack. Hindi magbuka guys ba.
Yeah guys. Bye bye guys. Thank you for watching guys. Ginaton ta nga dili mo magsawa og suporta sa akong channel guys. Sa wala pa diha maka-subscribe, please subscribe my YouTube channel Charitable Vlog. Nya guys, pagyamping mong tanan diha o mga amping tang tanan guys. Karon ba yung panahon na guys kay kalit og uwan. Yung El Nino kuno. Man. Sig uwan. Nya bye-bye na guys. Kita-kits na lang sa sunod nga video guys. Bye-bye. God bless us all guys.